Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Aniana kita karon sa ikalima nato nga topic on the basic disciplines of the Christian life, and that is how to worship, unsaon pagsimba sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y nagsugo kanato nga simbahon siya, ug ang Dios usab mao ang nagprescribe kung unsaon nato siya pagsimba. Ug ang prescription sa Biblia mahitungod sa pagsimba sa atong buhi nga Dios mo kining nakasulat sa John chapter 4 verse 24. Kining giingon nga ang Dios Espiritu ug ang mga musimba kaniya kinahanglang musimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. As we progress in our study on worship, atong tun-an kung unsa gayud ang kahulugan niining God is a spirit, and they who worship Him must worship Him in spirit and in truth. Now, mao kini ang kamatuoran kung atong obserbahan ang mga pagsimba sa daghang mga kaiglesiyahanan sa atong kapanahunan karon, mga kaigsuonan. So doon mga churches nga nag-provide og nagkalain-laing estilo sa pagsimba. Say for example, sa first service, alas 7 sa buntag hangtod sa alas 9, ang style sa pagsimba tradisyonal, hymnal. Kay parang ang mga idaran, ang mga tiguang, ilabi na katong wala maanad og praise and worship, wala maanad og medyo saba nga pagsimba, adto sila mo join sa first service. Kunya sa second service, alas 10 hangtod sa alas 12, adunay mga drums, adunay contemporary nga style sa pagsimba. Kini nga pamaagi, mga kaigsuonan, maglisod kita og harmonize nga gibulag-bulag ang pagsimba. Kaya ang giingon biya sa Psalm 133 verse 1, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Now, unsaon man pag-dwell together in unity nga gibulag-bulag naman hinuon ang worship. Dunay musimbag alas 9, dunay musimbag alas 10, dunay musimba og alas 11 depending on the preferred worship style. So, nawala na ang essence sa giingon sa Psalm chapter 133 verse 1 nga how good and how pleasant it is pagkaanindot gayud ug makalipay gayud when the brethren dwell together in unity. Kung ang mga kaigsuonan magkatigom together diha sa panaghiusa. Ato kining pamalandungan, mga kaigsuonan. Mao kini fact nga atong maobserbahan sa daghang mga local churches sa atong kalibutan karon. Public worship has become a free for all where everything goes. Kung unsa ang mahunahunaan sa mga organizers, everything goes. Some, in a desperate attempt to become relevant, they have turned to all forms of entertainment, stand-up comedy, and cheap gimmicks. Kung atong tun-an ang mga worship sa mga churches karon, grabe ang entertainment, grabe ang cheap gimmicks, mga comedy. Pero mga kahigalaan, mga kaigsuonan, kana nga mga matang sa panagtigom, dili gayud kana pagsimba sumala sa gitudlo sa Biblia. So this is a very sensitive topic ug daghan kaayong mga churches karon ang nagkatibulaag or wala nagkahiusa gumikan niining mga worship style.
or matang sa pagsimba. Una nga, niiningtak na ang mga kaigsuunan, ang Biblia mo'y atong padesisyonon. But I don't think nga mahuman nato ang atong pagtuon niining simanaha mahitungod sa worship aduna pagyud kini sumpay sa mga musunod nga mga simana. So, atong tun-an kini nga topic nga adunay bukas nga panghuna-huna mga kaigsuunan. Matud pa ni Charles Spurgeon, by semi-dramatic performances, they make houses of prayer to approximate to the theater. They turn their services into musical displays and their sermons into political or philosophical essays. In fact, they exchange the temple for the theater and turn ministers of God into actors whose business it is to entertain men. So pinaagi sa semi-dramatic nga pasundayag, ilang gihimong teatro ang balay alampuanan. Ilang gihimong musical nga pasundayag ang ilang mga pagsimba ug ang ilang mga wali ilang gihimong political o pilosopikal nga mga diskurso. Gani ilang gipulihan og teatro ang templo ug ang ilang mga ministro ilang gihimong mga artista nga ang tahas mao ang pag-entertain or paglingaw sa mga katawhan. So kini nga matang sa worship nagsugod na ni sa kapanahunan ni Charles Spurgeon mga kaigsuunan. Kung atong tun-an ang Biblia, mao gyud kini ang kasing-kasing sa pagsimba. This is the heart of worship. Mao kini ang pinakasentro sa pagsimba. Una, Salmo kapitulo 95 bersikulo 6. Ang giingon dinhi, "O come, let us bow down. Dali kamo ug musimba kita ug muyukbo. O come, let us worship and bow down." So kining bowing down mga kaigsunan adunay reverence, aduna gayoy pagtamod ug pagtahod sa atong kasing-kasing. This is really a solemn act mga kaigsunan. Psalm chapter 100 verse 2. Serve or worship the Lord with gladness. Alagari ug simbaha ang Dios nga adunay kalipay. So kung ato kining sumpayon together, worship entails a bowing before God. Muyukbo kita atubangan sa Dios for the purpose of offering Him heartfelt homage sa katuyuan nga atong ihalad kaniya ang kinasing-kasing gayod nga pagtahod, pagsimba, pagtamod, and sacrificial service. Pag-alagad nga adunay sakripisyo sa atong kasing-kasing. So mo kini ang simba. Now, before ta mo padayon sa atong pagtuon sa public worship, formal worship, adunay tulo ka matang sa worship nga gitudlo sa Biblia. Una, personal worship. Mo kini atong ginahimo sa personal devotion, personal quiet time and devotion. Diin ato kining gibuhat nga kita ra usa. Atubangan sa Ginoo, personal kitang naga-devotion, nagasimba kaniya. So mo kini unang matang sa pagsimba nga gitudlo sa Bible. Kaduha, gitudlo sa Biblia ang family worship. Kining nag-devotion kita, atong gitigom ang atong panimalay sa matag gabi or sa schedule nato nga doon na tayo family worship aron simbahon nato ug dayigo nato ang atong buhi nga Dios. Hinaot nga inyo na kining gihimong practice no, kining family worship nga aduna kayoy gigahin nga regular nga oras diin ang inyong panimalay tipukon alang sa pagsimba. Matud pa ni Joshua sa Joshua chapter 24 verse 15. As for me and my house, we will serve or we will worship the Lord. Alang kanako ug sa akong panimalay, mga lagad ug musimba kami sa Ginoo. Aduna po'y ikatulo nga matang sa pagsimba kining gitawag og chronic worship. Chronic, meaning to say kanunay. As we continually offer our bodies as living sacrifices. Romans chapter 12 verse 1, which is your spiritual service of worship. Kining chronic worship, bisan pa og naglakaw ka, drive ka mga kaigsunan or gatrabaho ka, you are in the spirit of worship. Galakaw ka nga kauban sa Dios. Chronic worship kini. And we can do that anytime and anywhere. We should. Maglakaw kitang kauban sa Ginoo. So, mo kini tulo ka matang sa pagsimba. Kining personal worship, family worship, ug chronic worship. Matod pa ni Charles Spurgeon once again, mahitungod sa chronic worship. All places are places of worship to a Christian. Wherever he is, he ought to be in a worshiping frame of mind.
Tanang dapit sa pagsimba alang sa Kristohanon. Bisag asa pa siya, kinahanglang anaa siya sa diwa sa pagsimba sa iyang huna-huna. Pero kining tulo ka mata nga worship, dili kini mo'y atong pagtuon. Niining taknaa mga kaigsuunan, kining tulo ka matang sa pagsimba. Unsa ganito? Personal worship, family worship, and chronic worship. Ang atong topic, mo kining ika-upat nga matang sa pagsimba, nga gitudlo sa Biblia. Mao kining gitawag og public worship or formal worship or corporate worship. Kining publiko nga pagsimba kauban sa katawhan sa Dios sulod sa iglesia. This is the kind of worship ikaupat nga matang sa pagsimba nga atong hatagan og higayon sa pagtuon niini nga topic, how to worship. So public worship ang atong pagatun-an sa atong topic, how to worship. So adunay upat ka bahin ang atong pagtuon. Una, the nature of public worship. Ikaduha, the activity of public worship. Ikatulo, the purpose of public worship. Ug ikaupat, the attitude that we should have sa atong pagsimba nga kauban sa mga kaigsuonan sulod sa iglesia. Pero dili nato mahuman kining upat ka bahin sa atong pagtuon, how to worship. Ang akong duda mga kaigsuonan kining unang bahin lamang ang atong matun-an niining simanaha, the nature of public worship or the nature of worship mga kaigsuonan. Unsa man ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa corporate worship or public worship. Unsa man ang kinaiyahan niini? Una, it takes place within the church. Nahitabo kini sulod sa iglesia diin ang mga katawhan sa Dios kauban nga nagkatigom. Public, corporate, and formal worship takes place on the Lord's Day, sa adlaw nga gitakda sa Ginoo. Adlawng Domingo, unang adlaw sa semana. Later sa atong pagtuon, atong tun-an, nganong sa daang tugon, ikapitong adlaw, Sabado, pero sa bagong tugon, nabalhin sa unang adlaw sa semana, nga mao ang adlawng Domingo. So, paabutan ninyo kana nga pagtuon, kay mao kanay topic nga atong malabyan sa atong pagtuon, how to worship. Public, corporate, and formal worship takes place on the Lord's Day. Asa dapit? In the Lord's house, and it is only known within this context. Now, this is not to deny nga kung magkatigom kita sa adlang Huwebes, di ba? Huwebes ang atong prayer meeting. This is not to deny nga gasimba kita sa Ginoo sa atong prayer meeting every Thursday. Sa uban nga mga churches, every Wednesday. Pero ang formal church gathering nga gitakda gayud sa Ginoo nga aduna gayoy specific nga sugo, mao kining Sabbath, mao kining Lord's Day. Ug sa bag-ong tugon, ang Christian Sabbath mao ang first day of the week nga gitawag usab kini og Lord's Day or adlaw sa Ginoo. Is there a biblical command to come together on Wednesdays to read a psalm and pray together? Walay specific nga sugo sa Biblia nga magtigom kita sa Miyerkules or sa Huwebes para sa prayer meeting or para sa singing of hymns and public reading of the scriptures. Wala. Pero ato kining gibuhat para sa dugang nga means of grace. Wala may problema ni ana. Pero wala gayoy specific nga command or sugo sa Biblia nga magkatigom kita sa Wednesday or Thursday or bisag unsang adlaw. But we are told to keep the Sabbath day holy. Apan klaro kayo nga aduna gayoy sugo sa Biblia nga bagahin kita og usa ka adlaw sa usa ka semana kining Sabbath day, Christian Sabbath, and to gather together on a specified day of the week to conduct public worship. And this is the Lord's Day, mga kaigsuunan. What is church? Ang iglesia gikan kini sa Griego nga pinulungan nga ecclesia. Ang pulo nga ecclesia, mga kaigsuunan, kining pulo nga church. The Greek word is ekklesia, which literally means out from, for the intent of, to gather. So gitawag kita gikan sa gawas aron kita magkatigom. So the word refers to more than being called out of the world. Ekklesia, meaning to say called out of the world. But equally,
It also means for the purpose of being assembled. Mao kini giingon ni John Murray, usa ka theologian mga kaigsuonan nga respetado gayud kaayo sa nga tanan. The word ecclesia refers to more than being called out of the world, but it equally means to be called out for the purpose of being assembled. Ang ipasabot ni ining pulo nga eklesya, labaw pa kaysa pagkahimong tinawag gikan sa kalibutan, kundili nagpasabot usab kini sa pagkatinawag sa katuyuan sa panagtigom. Matud pa ni Joe Mowcraft Brassel, mga kaigsuonan, the term for church or ecclesia often denotes a society of professing Christians who constitute a local church that meets together for public worship in a particular location. Ang pulo nga eklesiya kasagarang naghisgot mahitungod sa usa ka kahugpungan nga nagpaila nga Kristohanon nga maoy mitukod sa usa ka lokal nga simbahan nga nagkatigom alang sa publiko nga pagsimba sa usa ka partikularmente nga lokasyon. Matud pa sa 1 Corinthians chapter 11 verse 18. Take note of the verse. For in the first place, when you come together as a church, public worship ang gihisgutan niini, come together, magkatigom. I hear that there are divisions among you and I believe it in part. Tungod kay una sa tanan, kung magkatigom kamo sulod sa iglesia, akong nabalitaan nga adunay pagkabahin-bahin diha kaninyo, ug nakatuo ako niini og jutay. So nahitabo kini, problema kini during the time of Paul. But the point niini mga kaigsunan, ang church gitakda gayud sa Ginoo to gather together, nga magtigom kauban sa tanan alang sa pagsimba. For example, Hebrews chapter 2 verse 12, mga kaigsunan. Ang giingon dinhi, ipadayag ko ang imong ngalan sa akong mga kaigsuunan, taliwala sa panagtigom, awitan ko ikaw og mga himno. So taliwala sa panagtigom. Giordina, gitakda gayud sa Ginoo nga ang iyang iglesia, ang iyang mga katawhan magkatigom alang sa pagsimba sa iyang ngalan. So we find ecclesia throughout the Greek Old Testament nga nagahisgot kini og assembled saints who have gathered within the courts of the temple for the purpose of worship. For example, sa Psalm chapter 35 verse 18, ang giingon dinhi, I will give you thanks in the great congregation. Di ba? Congregation, nagkatigom together. I will give you thanks in the great congregation. I will praise you among a mighty throng. Pasalamatan ko ikaw diha sa dakong panagtigom. Dayigon ko ikaw taliwala sa bagang katawhan. Kabubuton gayud sa Ginoo ang iyang mga katawhan magkatigom for the purpose of formal public worship. Corporate worship, diin himayao nato ang Ginoo kauban sa tanang mga giluwas niya. In summary, mga kaigsuonan, naa sa sulod sa simbahan, diin ang mga katawhan sa Dios nagkatigom alang sa publiko o managkauban nga pagsimba. Or put another way, ang publiko managkauban og formal nga pagsimba nagakahitabo sa iglesia nga nagkatigom sa adlaw sa Dios. So mo kini unang kinaiyahan sa worship or public worship. It takes place in the church at a specified day. Ikaduha nga kinaiyahan, mga kaigsuonan, it enjoys God's special presence. Mutuog, musalig gayud kita niini kay saad kini sa Dios. Nga kung ang iyang iglesia, kung ang iyang katawhan nagkatigom, ang iyang espesyal nga presensya anaa sa atong taliwala. Ato gayud kining tuuhan. When the church gathers together to worship, she should expect the special and unique presence of God. Mag-expect kayo kita. For example, sa adlawng Domingo, sa atong panagsimba, kinahanglan nga atong lauman nga tumanon gayud sa Ginoo ang iyang saad, nga ang iyang espesyal nga presensya, iyang i-grant sa iyang iglesia nga nagkatigom. For example, Psalm chapter 26 verse 8, saad kini sa Ginoo, ato kining barugan nga saad sa Ginoo. O Ginoo,
Gihigugma ko ang balay nga imong puloy-anan ug ang dapit nga gipuy-an sa imong kahimayaan. Balay nga puloy-anan, gipuy-an kuno sa kahimayaan sa Ginoo. Dili building ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, kundili mga katawhan sa Ginoo nga nagkatigom. Remember, we are the temple of God. Dili building ang buot ipasabot niini, but the gathered people of God. Gipuy-an sa kahimayaan sa Ginoo ang iyang iglesia nga nagkatigom. 1 Timothy chapter 3 verse 15. Ang balay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Dili building ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, kundili ang nagkatigom nga katawhan sa Ginoo. Mao kini giisip nga panimalay sa Dios, balay sa Dios. By the way, doon na pa'y dugang nga pagpasabot niini mga kaigsuonan, no? Kung ang daang tugon nagtudlo kanato nga ang templo sa Ginoo, naa didto ang presensya sa Ginoo. O kung ang bag-ong tugon nagtudlo kanato nga ang iglesia mao ang balay sa Dios, then ang buti pasabot niini mga kaigsuonan, when the church gathers together, the special presence of God is there. Psalm chapter 87 verse 1 hangtod sa 3. Ang giingon dinhi, on the holy mount stands the city he founded. The Lord loves the gates of Zion more than all the dwelling places of Jacob. Glorious things of you are spoken, O city of God. So Bisaya pa, ang iyang patukuranan anaa sa balaang bungtod. Gihigugma sa Dios ang mga pultahan sa Zion. Mas labaw pa kaysa tanang mga Pinoy-anan ni Jacob. Mahimayaong mga butang ang gimantala mahitungod kanimo ulungsod sa Dios. Well, unsa may naa dito sa Zion, mas gihigugma daw sa Ginoo ang mga pultahan sa Zion kaysa sa mga Pinoy-anan sa Israel or sa Jacob. Unsa may naa dito sa Zion? Naa dito ang temple. Naa dito ang mga katawhan sa Ginoo nga nagkatigom sulod sa temple. Yes, nahigugma ang Ginoo sa mga panimalay sa Israel nga nagsimba kaniya, pero mas gikalipay gayud sa Ginoo ang iyang special presence ato didto sa temple. So, the Lord loves the dwellings of Jacob. By inference, nahigugma ang Ginoo sa mga Pinoy-anan, sa mga pamilya sulod sa Israel, diin ang mga family nag-worship sa Ginoo. Pero mas nahigugma ang Ginoo sa mga pultahan didto sa Zion. Didto sa Zion atua ang templo sa Dios. Didto sa Zion nagkatigom ang bagang katawhan didto sulod sa templo. Aron sa pagsimba sa Ginoo, mas espesyal dei kana atubangan sa Ginoo. And therefore, kung magkatigom ang iglesia sa Ginoo, atong barugan ug atong tuuhan ug atong lauman, anaa gayud ang espesyal nga presensya sa Dios sa pagsimba. Dili kini ordinaryo nga panagtigom mga kaigsuonan, kundili ang espesyal nga presensya sa Ginoo. Iya gayong gisaad kanato ato kining barugan. Matud pa ni Albert Barnes, much as he might be pleased with their quiet abodes, the fact that his worship was daily celebrated in those happy families, yet he had superior pleasure in the multitudes that crowded the ways to the place where they would publicly acknowledge him as their God. Tinuod nga nalipay ang Ginoo sa ilang mga hilom nga Pinoy-anan, tungod kay ang iyang pagsimba ginapangilin kada adlaw ni adtong mga malipayon nga pamilya, apan aduna siya ay mas labaw nga kalipay diha sa mga bagang katawhan nga nagkatigom nga nag-ila kaniya ingon nga ilang Dios. Mao nga sa bagong tugon, when the church gathers together for public worship, ana gayud si Hesukristo sa atong taliwala, mao kini gisaad sa Ginoo mismo. Wherever 2 or 3 are gathered together in my name, there I am in their midst. Now, ikatulo nga kinaiyahan sa public worship, formal nga worship, it is to be regulated by the scripture. Unsay atong i-apil nga elemento sa pagsimba? Mag-apil ba kita og elemento sa pagsimba nga wala gi-prescribe sa Ginoo, or mustik lamang kita sa gi-prescribe sa Ginoo? If we are to study the scriptures, and we will expound more on this sa sunod nga mga semana mga kaigsuonan, what we do in public worship, ang atong pagahimuon sa public worship is to be regulated
by no other source but the scriptures of the Old and New Testaments. Ang mag-regulate sa atong panagtigom publicly ang Biblia. Ang mag-regulate dili ang preference sa organizers, dili ang atong mahunahunaan nga murag nindot buhaton. Ang mag-regulate sa mga elemento sa atong panagtigom alang sa pagsimba ang Biblia mismo. This is at times referred to as the regulative principle of worship. Regulative principle of worship. Nga mo kini gi-coin sa mga Reformed and Puritan forefathers, sama ni John Wesley, sama ni John Calvin, ug uban pang mga reformers, mga kaigsuunan. Regulative principle of worship. In fact, at the very core of the Reformation, ang pinaka-kasing-kasing gayud, pinaka-sentro sa Reformation was the conviction that the Scripture alone was the standard for faith. Ang Biblia lamang ang standard sa atong pagtuo ug practice. And this included public worship. Mo kini giingon og sola scriptura. Igo na ang Biblia. Ang Biblia maoy mo determine, maoy standard sa atong pagtuo ug sa atong practice. Dili kita mulapas sa gitudlo sa Biblia kanato. For example, ang 1689 Confession of Faith, ang giingon dinhi, the acceptable way of worshiping the true God is instituted by Himself. Ang madawat nga pagsimba atubangan sa Ginoo, siya mismo ang ga-institute, and so limited by His own revealed will. Dili kita mag-imbento ug mga elements nga atong i-appeal sa pagsimba nga wala gitakda sa Ginoo. Limited by His own revealed will, that He may not be worshipped according to the imagination and devices of men, nor the suggestions of Satan, under any visible representations or any other way not prescribed in the Holy Scriptures. Dili kuno kita mag-imbento og mga elemento nga wala giprescribe sa balaang kasulatan. So simply put, dili kita muhalad sa Ginoo sa public worship sa mga elemento nga wala gayud gisugo sa Ginoo. Mustik lamang gayud kita sa mga elemento nga gisugo sa Ginoo. And again, I must stress the fact that we are here describing public or corporate worship, dili private or family worship. Pwede kitang buhat o bisag unsa nga gikauyunan sa atong pamilya during private or family worship, pero sa formal worship of God, sa public gathering, specific man gud ang prescription sa Ginoo. So we are not at liberty to include any element nga wala gayud gisugo sa Ginoo. For example, it might be nga sa atong family worship, you participate in some sort of dramatized enactment of a Bible story, something that would be very appropriate sa family worship, but is not commanded or regulated by the scriptures with reference to public worship. So, naay mga butang nga pwede natong mahimo sa family worship or private worship, pero sa public worship, dili gayud nato pwedeng himuon gumikan kay walay specific nga sugo ang Ginoo. So, dili nato kini mahuman karong simanaha mga kaigsuunan. Sa sunod nato nga pagtuon, atong pamatud-an gikan sa Biblia nga ang atong public worship must be regulated by the scriptures. So atong tun-an ang mga pamatuod that regulative worship is really taught in the scriptures, that we are not at liberty to include any element in our public worship nga wala gayud gisanction sa Biblia. Ug seryoso gayud kini. Kay basin og gatuo kita nga gidawat sa Ginoo ang atong pagsimba, pero wala di ay. To offer unto God something nga wala niya giprescribe is called sacrilege. Dili kita mag-imbento mga kaigsuunan. So hinaot nga atong andamon ng atong kasing-kasing, bukas ang atong kasing-kasing nga mutuon niini nga topic sa mga musunod pa nga mga semana sa atong pagtuon. Now so far, atong i-conclude kini nga pagtuon nga ang Dios mo'y gasugo kanato nga simbahon nato siya, ug siya pod ang magbuot kung unsa ang mga elemento nga atong i-include sa pagsimba kaniya
ug siya pod ang adunay katungod nga mo prescribe kung unsaon nato siya pagsimba. Ug diri ma-test ang atong kasing-kasing kung mo-submit bagayod kita kaniya, mo-pasakop bagayod kita kaniya. After all, Jesus Christ is our Lord and He is also the Lord of our worship. Siya ang masunod ug dili kita. So hinaot nga nasabtan nato kining introductory lesson nato niining taknaa as to how are we going to worship God. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.